karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Ha? Unsa naman sa iyang damgo di ay? Ay, kuha nagpatabang na sab si Adela niya. Kung gusto siyang dadun ini. Ayaw gid siya pauban na ni Adela ha. Kung magpakita niya Carding. Tungod kay dili na si Adela. Unsa? Demonyo na kini nga migamit sa panagway ni Adela aron buhatan ug dautan si Annalisa. Kakuyaw gud ana, ma'am. Ingna gid si Annalisa nga bisan sa damgo dili siya muuban kang Adela. Di man sa ka mahibaw ana, ma'am Sabrina nga. Dili maayo nga muubang ka sa mga nagmulto. Carding, duha lang ang mahitabo sa mamatay. Impyerno o paraiso. Kung doon na may magpakita nga multo sa usa ka patay, kana dili na siya. Demonyo na nga migamit sa imong emosyon aron linglahon ka. Patuuhon ka nga nagpakita nimo. Maugyod ang imong minahal nga namatay. Oh. Ha? Kakulbas na ng imong gipanulti mo moy. Daghang mga fallen angels din sa kalibutan, Carding. Daghang mga hinanib ni Satanas. Og sila ang nangita og biktimahon aron mas mutuo ka pa sa demonyo kaysa Ginoo. Amahan sa lingla si Satanas, Carding. Busa kung may makita man si Annalisa o makigsulti niya, usara ka na ka-demonyo. Ma'am, nanindog man akong balibo anay imong panulti, ma'am. Di man na nimugika na. Sa akong iyaan, Carding, dugay na ko niyang gisultihan, anak. Ug ako ginang nahinumduman. Ma'am Sabrina. Lo. Ay, wala karne sa rep. Ay, magpalit ba ta? Ako na lang mga umbralo. Hindi si Rodel. Ay, nakita man ko na ko nga may sakay sa motor, ma'am. Ha? Nisulti ba siya kung asa siya paingon, Lo? Ay, man sab. Ay, ang buko-buko lang ang nakita ko. Mao pa. Naiubos pag iday si Rodel na ako. Nagkaya na ako nakamataong eh. Noon sa ko kapi nagdam ko naman sa ko ni Adela. Ang ano nagsige mag-isip pangamay na ako. Murag doon na siya isulti pero dili ko makabati. Gusto na ko niya paubanon niya. Ansa man to? Muna man may naghilak. Naanasaba. Murag hilak na sab ni Adela. Adela? Ikaw nang naaslayo sa kahoy? Adela, tubag ako! Si Adela kanina parang ka nagkatubag sa sapa sa panlot. Adela! Adela, sultingin na lang ko kung ano sinahitabo ni mo. Kung patay ka naman, itudlo na ako kung hain ang patay ni mong lawas. Sige na, Adela! Adela, naunsa ka? Adela, sorry! Sorry kung nahitabo na ni mo. Gayahin na lang ko kung hain ka man karon. Adela! Adela, asa ka? Milugsong siya sa sapa. Adela! Kinahanglan masundan ko si Adela.
man si Annalisa. Anong wa man ko niya atiman na karong buntag? Naglain yung lawas, madam. Kung naglain man ang iyang lawas, ipadoktor. Ako bito siyang ulion karon, madam. Ako na lang magsusi ni Annalisa, Cording. Sigurado ka, Ma'am Sabrina? O, lagi. Excuse anak, ma, ha? Nagtinapula naman ka ng manghod ni mo, Carding. Kuwang manggod siya sa tuwag, madam, kay... Unsa man, naglaag-laag na sab ng manghod mo, sama sa ubang mga dalaga din his atong dapit. Ay, madam, uy. Dili mo nakalaag si Annalisa, god. Napuwaw lang siya gabi, madam, kay ginaman na sad siya. Unsay gidaman? Nagpakita na sab kuno niya sa damgo si Adela. Husto na! Ayaw na paghisgot o patay! Ay, lain ginig tripping si Madam Mercy kada adlaw ra. Adela! Adela, asa man ka paingon? Isubay siya sa papaingon sa ibabaw. Adela! Adela, huwat ako! Adela! Naunsa naman sab ka si Annalisa. Adela! Oh, tingog ro ni Annalisa. Adela! Murag naa sa sapa magikan ang iyang tingog. Ako na susiwan. Dili gid mahitabong masayop ko. Adela! Tuwa na sis ibabaw sa bungtod. Adela! Adela! May padung sis bungtod. Annalisa! Ma'am Sabrina? Ikaw na? Nabati ko mo tingog. Mao nga ako ning gidumdum. Ma'am, nakita ko si Adela. Mituwa si paingon sa nasunog nga karaang bay. Unsa? Dali, sundan ta siya. Pero ayaw pagpaduol niya, ha? Ha? Dali na, lihok na, Annalisa. Kading? Ay, Sir Rodel! Ay, namalit di ka, sir? Oo. Ako na lang gipahimuslan nga may adto ko sa lungsod. Kay doon na sab ko gipalit dito. Ame, sir, be? Si Ma'am Sabrina nimo. Kuan, sir, miad to sa amo. Si Ma'am Sabrina. Unsa? Ano kung may adto man siya sa inyo? Yang giad to si Annalisa, sir, kay nag-sleepwalk na sa nigod. Ginaman nga nakita niya si Adela sa punuan sa kahoy. Unsa? Sige. Ako na lay apas ni Sabrina dito. Nagdali man. Carding! Si Rodel Batong, iabot? Madam Mercy, pero miapa siya ni Ma'am Sabrina. Nagpabadlo na sa deglakaw-lakaw si Sabrina. Wow man, madam. Nabalakal lang siya ni Annalisa nga gidaman na sa ni Adela. Si Adela? May pakita na sa si Adela kang Annalisa? Oo, madam. Patay naman ka siya. Anong magsamok-samok pa man na siya? Aron tingali mahatagan ng gustisya ang iyang kamatayon, madam. Niya na kita sa nasunog ka bay. Ay naman si Adela. Makita pa ba ni mo siya? Uha naman, ma'am. Sigurado ka bagid ka dinhigid siya paingon, ha? Ma'am Sabrina. Dinhigit siya paingon. Hay naman siya ron. Huwag na Diyos palibot, ma'am. Kung dinhi siya paingon, doon ay rason na may paingon siya dinhi. Annalisa, mamiya na ta dinhi. Dali. Nahadlo kayo ng dapita, ma'am. Wa ko mahadlok ini dapita. Pero nahadlok ko sa imong nakita. Doon na ginibot ipasabot ko nga nung gidata dinhi sa imong nakita nga Adela. Nagpatabang siya na ako, Ma'am Sabrina. Ayog tuhui ang tanan ninyong gustong ipabuhat, Annalisa. Ha? Unsa? Usahay ang imong makita. Dili ang tinuod nga bayhon sa demonyo. Ma'am Sabrina. Way patay nga mubalik. Pero ang patay nga makita mo nga mubalik, demonyo na kana nga mugamit sa imong kaguol aron linglahon ka.
Ma'am, Kanang mga nagkita nga mga kalag sa namatay, dili ka na mismo ang namatay. Timan-i, ang demonyo daghan og klase og porma. Ug may gahong sila aron linglahon ang mga sama nimo. Ma'am Sabrina. Busa dali nga. Mamalit kita sa agi. Dali. Ilang tao din ni Annalisa. Dagan, Ma'am Sabrina! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!